Okay, boss. Init kayo. Oh. Ay lagi nila. Asan? Ano ang murag na ikabasurahan? Ano dapat dito? Aso. Hindi kita mamilin, kita lang niya tatong pan. Ay no. Makakuan din dito sa bulak. Ha? Sunod. 100. Muna yung among mga napala guys. And I like it. Yeah. Diyan may manikuan din, maintain dito no. Bitaw. Sunod pay niyang ko. Right. Oh. Buot. Oh. Ila siya. Shake hands with siya.